Unang kumpirmadong kaso sa African Swine Fever o ASF natala na sa Island Garden City of Samal. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sa Barangay Dadatan sa Talikod Island, ang ground zero sa ASF sa Samal. Diin gatusan ka mga baboy ang gidepopulate o gipangpatay. Gibisita mismo ni Mayor Al David Uy ang Barangay Dadatan sa Talikod Island kung asa natala ang unang kumpirmadong kaso sa African Swine Fever sa Samal. Nakadawat og report ang City Veterinary Office sa syudad nga adunay mga nangamatay nga binuhing baboy sa maong barangay nga dunay sintomas sa ASF sama sa pagkaluya, pamula sa panit ug pagsuka og dugo. Rason nga gikuhaan dayon nila kini og sample. Gawa sa 14 ka mga baboy nga gikuhaan og sample sa Talikod Island ni adtong Biyernes. Unom ang nagpositibo sa RT-PCR test alang sa African Swine Fever. Daling gipatay ang 157 kabuhing baboy sulod sa 500-meter radius sa ground zero ug gilubong sa bakanting luna sa Purok Mangga aron mapugnan ang pagkatagpa sa sakit. Gibawal na sa mayor ang pagbiyahe og mga alagang baboy ug karne niini pasulod og paggawa sa Samal. Mas gihugtan sab ang pagbantay sa animal quarantine checkpoints. Allegedly, way back September na ay nagdala og kanang mga karne no nagikan dito sa mainland, gidala diri mga daot na. Unya ang nadungog nako is sa report sa mga silingan rapod niya, iyang gihimong lamaw, gipakaon niya sa mga baboy, so dili lagi na pwede. Gipahugtan usab sa Coast Guard ang pagbantay sa karagatan labi na sa mga buot magpalusot ug mga buhi ug karne sa baboy pinaagi sa mga bangka. Nagkandak na agad tayo ng patrolya. Kahit gabi may patrol tayong kinakandak. And dito sa fair, ina-assure natin na wala makakapasok at makakalabas na live and meat products ng mga baboy. Naabtan sa One Mindanao ang mga personahe sa City Veterinary Office nga nagpahigayon og testing sa mga alagang baboy ni Tatay Cesario. Double line man siya. Kung double line, meaning positive na siya. Matay ko ito ni aging simana. Oo, tapos karon. Gahapon, naglubong po kong isa. Nya kana po diha, ipipig na yun ang sakit na yun, kaya mubiya naman nila kaon. Sara, muhatag og financial assistance ang Department of Agriculture sa mga apektadong hog raisers. Sa kada baboy nga i-depopulate o patyon, bayaran kini sa DA og 5,000 pesos kada usa. Sa bahin sa LGU, muhatag usab sila, doon na sila gitagana nga 2 million pesos nga budget for the assistance alang sa mga apektado. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.